everyone. So di ana po ko gajuhot-juhot tapos sa kasagbutan. No, gajuhot-juhot na po sa kasagbutan kay mo adto kog dagat kakanuno na po kog swake. So ning palit jud ko og na atong panahon sa Trade Expo dito sa ICM palit jud kog basket. Ana jud basket para panginhas so. Napay tag. So, iwa pa na ko ay tag. Okay, buhal. Oh. See? Opo dyan ako og tag. I forgot. No? So, mauna ni no? Mauna ni akong mga panginhasan. Kinakita na dyan kong basket. And I hope makakuha kong swaki karon. It's still it's already 5:30 o'clock in the afternoon. Taas pa kayo ang adlaw. So, kakanonon kong swaki. Mato ko dito. Mangambos ako swaki. Okay, say na nawaki. So, ari na po ko sa ubos-ubos. So, ari gid sa dapit gid sa amoa. Kilid sa sanctuary. Dili ko masud sa sanctuary. Kay, you know, bawal. So, ari ta sa kilid sa sanctuary. Kani akong giagian dire gini sa dapit sa amoa na dilapidated building katong Ilaw International Center sa una. Ko na ako'y mga gwardiya. Ano mga ero ning uban. Kahunas. Okay, so libre ra ni mga higala, libre. Ang kalipay nga makakaon. Okay, so okay pa man ni siya kanang kapaman siya kanaugan. So anay ko manaog. Okay, so narang dagat. Hunas kaayo. Okay, doke. Okay, anay ko mag-agi. So this used to be my playground sa una. So wala pa na nahimong hotel. Ari gid ko magkaliguan, no? Pero karon wala na ni naatiman. Naguba na. Gibiyaan na ni siya, abandoned. So karon ani ko mag-agi. Kay kana mga boya diha mga puti dasa sa sanctuary. So ari ra ta sa kilid. Magpakilid time sa mag-aninaw sa kog kinsay akong maarboran og swaki. Toy daghan dito. Basig mga silingan na namo. Adtuon ako kay mga jora ko og swaki. Okay, let's go. We here. Okay, so careful lang po diri kay kuan ay nadaghang basura no. So mga inanod wa pa nahinlui. Okay, so kumaagi anong lapok man ni ang dili di ay nani mga balas diri. Okay, so ari ko mag-agi kay sanctuary man din ha. So diri ko sa pikas kay aron di ta mapituhan. Okay, pwede raman manginhas diri sa kilid sa sanctuary. Ayaw lang gid sa sanctuary. Okay, wait. Nonsa no? This used to be a seawall. Pero nangaguba na. Okay, tabit po dot. Tabidot. Okay, this used to be a seawall. Nga, diri may mag-ambak-ambak sa una. Pero, haskang gubaan na. No? Tungod sa mga waves, wave inundations, and whatever. No? So, alas 5 media pa, ingana pa ang oras. So, there's still time nga manawaki. So, mamidpid lang ko ani nga dapita. Madi sad ko malubong kaayo sa lapok. So, manin no, this used to be my playground. Sa bata pa ko, sa nag-edad pa ko 4 pataas. Hantod nga nag-high school ug nag-college. Karon medyo tegols na. Mura gihapon. Pero dili na ko kaayo kanunay moambog labi na kay panahon sa nasakit ko. So lantaw-lantaw lang ko sa among bintana kung maghunas. Karon naibog jud ko. So medyo nasayo-sayo man ko gawa sa office. So niari jud ko nadalikyat ko. Okay. Niagianan diri na bag-o. Sige.
Mga tuon mo. Siyempre, na ko kay ila ana. Basin usa na mga silingan. Pangayuan ako swaki. Okay, Willier. Si Willier. Patay ning. Ito ning dukot na gahong chinilas. Wait sa. Okay. Perte, ning dukot. Okay. Okay. Sige, hinahinay lang ta diri. Oh, diri jud may magligo sa una sa panahon sa San Juan, pero wala na gyud siya, bungkag na. Oh, ligo ag duha. Nanga-enjoy ro ning duha. Okay, maginahinay ko kay mulapot. Okay, naidano. Uyog yun sila. Tanaw na tugasan ni sila taman ron. Okay. Umuli na mo ka. Okay. Sana ay hotel dito no. So. Gihangak naman ko. Layo pa ang hunasan. Okay. Mayon pag naahong kuya kay mangarbor po kog tambajang. Okay. So, start na kong duko-duko sa unahan. Mas hindi ay natay makitaan. No? Uli na, Willier. How na, Willier? Okay. So, medyo nakakita na ko, no? Okay. Kanyo. Yes. Aninikad. Okay. Aninikad. Napa isa. Napa. Yehe. Aninikad. Sanay daghan diri no. Tapoy lang dugo. Na oh. See? Okay. Dapa. What? Duko lang dyan ka diri. Makakita kita sa daan. Oh. Yes. See? Naninikad na siya. Okay. So, bilin dito akong kuan. Okay. Nadagan diri. Okay. So na ano? There. Kita mo anak. Okay. Nasa'y silingan. Oh. Anak itong pangkuhao na sila. Okay, this is aninikad and also aninikad. Okay, tara ba to? So tapa ko daghan kayo sila. See? Okay. Mga aninikad. Asa pa mo uban. Pero sakit na akong hawak. O pinangita ninyo. So, medyo ningit-ngit na no. Okay. Sa kanang mga puti, sanctuary na. Katong una na akong vlog. Dito ko sa Pikas. Dito ko sa Pikas apud atong sanctuary no, kilid pud sa Pikas na sanctuary. So karon na ako diri sa ilaw dapit. Okay, so mo ni ang view. Dako gihapon ang hunas. Okay, so mo ni siya. Nice sunset. OMG, nagpakita gid ang sun pero hayag pa. Okay, hayag pa. So mo na nino na unahan dito pako kahibaw og mga silingan ba na nako. Nagduwa-duwa mga bata na ngaon. Pagkani karon magduko-duko sa gihapon ko. Okay. Kay nay daghan ng daghang mga kinhason nga nang gawas. Okay, so far mao pa ni ako nakinhas. Okay, kani siya.
far mao pa ni sila ng akong mga kinahasan magduko-duko sa nanguli na sila, no, kay medyo ni action nagngit-ngit. Okay, layo po ang bagtasan padung dito sa taas. Okay, siguro nahumana na sila pangaligo, nahumana sila pangaon. Kaning uban nagduko-duko pa, so mo join ko aning ilahang duko-duko. So murag say nagyud ko nga mo backing na ko kay di ana ako mga kontra nga lami kaunon, pero man ko'y dasdasan. So mga tojom, pero murag kita ko og kuan, kita ko og ani ni kad ari dapita sa ara to tira. Okay, umang mo tingin umang. So ano mga tojom, la ka adyon kung matunok ka. Pero kami sa bata pa, kung matunok gani, ihi rek tambal. Ihi ra siya tambal ani. Kaning mga tujuman Pero gagmay pa ni sila. Ang naa dito sa loud ang dagko-dagko. Okay, so mukuan ko. Side view ko kay di ko ka proceed kay daghan kay sila. Silang dolor. Murag sign ani nga muundang na kog panginhas. Kay gawa sa gabi inahapit ni ana ni akong mga best friend. Asa naman ko moagi ani. Matusok pala man ni. Na mangita na pug ko kinsay mo ihi ani. Hi to you. Okay, so niset na gid ang sun. So meaning to say, paundangon na jud ko panginhas. So daang bunso din ha, no. Okay, so dihang dapita, mao na ang bunsod ni nung Marciano sa una, no. Shout out kang Tita Lids, Tita Ems, Joy, Ingoy. So kanang dihang dapita mao na ang kuan gid, no, ang bunsod. Diha gid dapita ang bunsod ni ng Marciano, kana diha dapita. So lain na tagiya na nga bunsod. Okay, so mao ni siya, ubos ra ni siya sa Blood Compact shrine. Okay, so kanang gasiga diha mao na ang Ocean Suites. And over there is the Dawish Bridge, di na maklaro. So mao na ang Dawish Panglao Island. Og napaghapoy mga bata nagduwa-duwa og mga among kasilinganan nang ninhas. And there's a beautiful moon over there. Okay, oh, see, full moon ba? Oh no, nice kay moon. Okay, so nagsugat sila sa sun. Okay, so mao ni ang view karon sa atong pagpanginhas 2.0. Og wa ko ma-zero pod na ako'y gamay po nakuha. It's so beautiful. So this is how many meters from the shoreline. Okay, gataob na. Wala pa di. Moji po na ihunas. I think tonight will be negative 0.3. So hunas jud kaayo, nindot impang su. Okay, so ang buwan, it's full moon. Okay, it's full moon over there. Nice. Nanguli na sila. Sumusunod na pud ko kay murag ako ray nabilin. Ako ray nabilin. Ayoko mabilin here. So, mo ni siya, no? Nice kaayo. Okay, nice. So that's it for our quick pagpanginhas for mga 45 minutes lang. Naapog ko'y mga nakuha gagmay. So makasudan pud mig panihapon. Akong shell, no. So moadto nako kay murag ako na nabilin ani dapita Okay. Ang moon is beautiful na lami kay ang moon. Nga kani.
Kasi sila mano na tingali ni. Pero man ko'y dala nga light, so uli sa lang ko. Okay, medyo ngit-ngit na ang daan. Masunod ako aring mga tao. Okay, naraang mo, nice kaayo. Okay, so refreshing. Quite relaxing. Gikan sa office, no. Mga sikila taglingkod dito, dok sa computer. Pero mga nakadalikyat pa jud og anhin nga ri sa dagat para manginhas. And for that, thanks for watching. Until next pagpanginhas. Himuuna gyud nato pagpanginhas kung weekend kanang hunas kaayo. Adto nagig ko dito sa kanang naay daghan nga swaki og daghan nga mga bungkawil dito sa dito. But for now, bye. So, nice kayong moon. Mano mo doy? Daha. Unsa pa makuha kan kasagaran magabi eh? Langgit? Ato lagi atong unahan? Unsay gamit ninyo? Suga. Flashlight? Okay, ninduta oy. Mangnuo sila. Pero niya ra, mapalit ko flashlight kada ko. Kay manupog ko. Naibog ko sa mga bata. Naibog ko sa buwan. Madaak tuan. Undan kayang swaki ko no. Wag swaki kay late naman ko. So sa sunod na lang ko manguha kay sa nabisi ko duko-duko sa kuan mga aninikad.